serbisyo nga tinud-anay, basta wigol, aksyon agad. Sa una damgura na to, karon tinuod na nagtinabangay ta. Ang kalsada, streetlights ug mga programa, tingog sa katawan di paminaw gyud ta na. Sa serbisyo nga walay pili, adlaw-adlaw anda mo tubag sikap. Ug karon makita na nato ang kausaban, gunob nga news ba walay kapugngan. Para sa gunob, we go lang kusog, tingog sa masa, aksyon dayon o padayon, basta wigol, aksyon agad. Dili yun maglangan o tabang yun sa tanan. Gunob ni uswag, salamat sa serbisyo karon, lahi na yun ang dagan sa barangay nato. Tanawa sa Facebook, mga proyekto klaro. Sa PIO updates, masaptan ng serbisyo. Limpyo nga pamalaod, matinud anay, maayong kaugmaon atong giandam karon ay ang among pagserbisyo. Dili lang trabaho, kinitunggod kay gihigugma na mo ang gunob. Sa matag porma, sa matag aksyon, uswag gunob padayon. Para sa gunob, we go lang kusog, tingog sa masa, aksyon dayon o padayon, basta wigol, aksyon agad. Serbisyo nga limpyo, walay pabor-pabor tanan. Gunob ni uswag, salamat sa suporta, kaubanta nimo kap sa bagong ugma. Tara na sa Barangay Gunog.